Higit na nga pahimuslan ang proyekto nga road improvements with sectional concreting of road sa Barangay Barcelona nga nagkatidad sa 1,020,000 pesos nga gipunduhan gikan sa lokal nga pundo sa dapitan. Sa pagpaningkamot ni Mayor Seth Frederick Boyty Halusos nga mahatod sa mga kabarangayan ang mga proyekto alang sa maayo ug hapsay nga kinabuhi sa mga katawhan. Ang nasangpit nga proyekto naglangkob sa 100 meters ang gitason, 0.20 meter ang gibag-on ug 5 meters ang gilapdon sa konkreto nga kalsada. Kini nga proyekto gilaraw aron mapalambo ang transportasyon paingon sa Barangay Health Center nga maghatag og mas maayong agianan alang sa mga residente. Si Punong Barangay George Harapan nipadayag sa iyang dakong pasalamat kang Mayor Boy Talusos tungod sa walay puas nga suporta ug mga proyekto nga gihatag sa ilang barangay. Magpasalamat kay kong dako ni Mayor nga ang una na kong project nga gipangayon ako niya nga iyang gihatag ang renovation na mo sa health center karon na pangsyon na o ikaduha po na magsiko kayo ang mga katawhan kung pananglit adunay mga anak kay naman may birthing home isud kayo nga amo ang pag-agi sa mga pasyente busa nga usa sa among gi-propose nga mga may project nga 100 kilometer concreting para sa luyo aron sa yon pag-agi sa mga pasyente yung sa ambulance no kay para nga mahato dayon mismo sa pagpanganak aron makita na mo sa daling panahon. Ikaduha na ko po nga project ang water system diri sa Porcamote nga diin kang gobna nini tapos gisalo no kay namin counterpart sa city muna siya nagpadagan og host padung diri sa slaughterhouse. Ang counterpart anak nga tubo padung sa slaughter is ang city. Gani karon functional na no sugod sa December diha na tanan ang cater na siya og mga magihaw baboy, kabaw, baka ug uban pa. Busa nga kanang naapong tubiga pinakalimpyo kay na kay gipakuan na sa laboratory sa Agapi o wa kay problema no zero bacteria. Ang ikatulo na mong project ang concreting gikan sa National Highway to slaughterhouse ang gitas una siya og 2 kilometro. Gani sa pagkakaroon ano na nay accomplishment nga 50% halos na tanan na one lane ang segunda ana magsikan lane na din sila sa maong proyekto. Busa dako gikay pasalamat ni Mayor diin mo nay problema na mo sa mong barangay nga diin dugan na namong gihambin nga karon makahimud sa nagay sa mga katawhan ang among tubig amo na pong ipapangsyon sa mga katawhan ganiag sa dulong pista sa Liop amo nang ipadagan ang maong project daghan kay mga household nga nalipay nga amo na distribute ang maong tubig sa maong mga constituents. Busa Mayor daghan jud kayong salamat sa project imong gihatag nga ubay-ubay nga diin napahimulsan sa akong mga mahal nga katawhan diri sa Barangay Barcelona. Mayor daghan kayong salamat. Ang kontribusyon sa mayor o sa lokal nga kagamhanan dako kaayo og natabang sa pag-uswag sa barangay. Sa kasamtangan, padayon gihapon ang trabaho sa lain-laing proyekto sa barangay, lakip na ang dugang road concreting na nagkatidad sa 20 million pesos ang pagtukod sa slaughterhouse ug mga patubig nga proyekto. Ang maong mga proyekto gikatakda nga makompleto sa moabot nga mga buwan nga maghatag og dugang kaayuhan ug kalambuan sa barangay ug sa katawhan niini.